Mayor sa lungsod sa Consolacion, malaumon sa giingong bag-ong direktiba karon bahin sa paghimo sa mga syudad. Kaniadto tulog yun ang mga rekisitos una malihok nga masyudad ang usa ka lungsod. Kini mao ang area, income ug population. Aminado si Mayor Teresa Alegado nga kun basihan ang mga rekisitos aron mamahimong syudad ang usa ka LGU, ang duha ngadto sa tulo ka rekisitos makapasar ang Consolacion. Apan sa bag-ong lagda, matud ni Alegado, nagdugang ang Department of Finance ug laing rekisito gawas sa naunang tulo. Labing tan-awon kuno ang income sa usa ka lugar, butang nga masaligon ang Consolacion tungod sa progresibong status niini. Kagahapon lang gisubhan ang site sa umaabot nga Cebu International Port sa Barangay Tayod nga gilaumang makapadugang sa paglambo sa munisipyo. They will be the one to recommend, especially in terms of income. And right now, in the entire province, in terms just of municipality, we are the #1 highest earner or the highest in terms of income. So I look forward, if God willing,